up mga ka-animal? Mag-food trip kami karon. Mag-food trip sa mga brand wines. Oh, lakbay po kami dito sa Busakan. Oh, gisay pa shout out sira. May 23. Anniversary. May mo to. Basta kay May to. May to. Anniversary na to, May. Dili manok. Tao. Dagon. Prank. It's my prank. Ngit. Naguna na sila, guys. Ha? Tris. Una na sila nanay. Masa nanay. Halo. So guys, sapit na anniversary. Layo pa gani. Guys, yawaan ninyo eh. Nasikay sa sud. Yawa. Haman. Ha? Dilasa ang eh. Dike, bro. Paano na? Dike. Dire, ako naman nagugat ka ng miniran. Dike. Bro. So guys, ato mispayag nila. Kireme. Nadawa, drop sina ah. My prank. Uy, budok, pagkarang nagtari sa buwan. Ayan, yun. 1 year. Oops. Ano na lang? Huwag mo payag na maliit, guys. Nga, aming kagkakainan. Ay, masarap. Ito, basta makita mo dira kung unsa na kalami nga balay. Amo anong gipatukod. Panahuman pag sabi saya ni Brad Vines, tay Chaulin na. Pasabda ko na mo subscriber. What bragat? Pasabda ko na mo subscriber. Di kami magpamalay ni may. Oh, bragat ako. Yaw. Una tra roy. Dapat subscriber mabilisay gud. Oh, mabilisay. Igid mahabugin na padung dito sa langit. Nakanaw ka na saging on. Putla na. Uy, ayaw na yung ipanginaw. Tanan ng kuana. Anong? Suter, kayo na mahinawa na anong dahon. So na ba dumating na kami sa bakay. Ayun na yata. Kaya na. Patag na yan. Ano ka na yung piso. Bayaw. Pero ihatag na yung bayaw. Yan! Yung piso yan! Magdala! Kaya sila mga bubo, mga putang ina. Baso! Taga! Daw ko din mo. Ito na po guys. Mamaya na lang pag kumakain na kami. Sige, bye! Tara! Mura mag-level. Mahilit sa guys! Ang saan mo po na ito magbuak. Aning ka ron? Ipak na! Ano yung pasunan? Buka na ito. Naguman mo ako. Ako ito nga. Yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako. Lord, salamat sa magkiyatag na pagkaon karon Lord niya. Sana permanente ni may ngani. Amen. Amen. Kaon na. Drip na. Kaon yo. Kahit yung kaon. Ayan. Kasi ayan ba? Ayan. Ay, mag-up na. Mag-up. Suka biyo. Bili siya ayan. Ang chicharon na. Ang di mo ba bakon ako. Kulba. Lumilaw ay palad to. Kulay pa ma. Ako gamay ako ikaw.
Pero may kakain ako kay Louie kaya siya. Pagkapin din. Okay. Wala kasi pamakaw. Magpapang ito. Para sa ikuan. Silang pamilami. Yan bako. Si Ayan ba? Ay may pagidala turong kasalo. Oo nga dito. Sa balay. Oh. Kalimot. Patay yun. Laod ako. Si Ayan oy. Kumanay asin gasa. Sapak na kuan. Trip. Tino. Tuwa dagang kilang cook ba? Uy, kariyan! Yes! Charon na nani! Atay kami! Uy, kaya yun! Un! Narang ako? Kasi nagkaon na ng charon ra! Wala ako ni. Narang ako! Lulong ko wa! Nadri ako! Dili, bento nagtapos ka rin! Ay, bala na ipitagay! Balas mo, gutom mo ba na? Kaya yan. Loy! Isarong ako! Kuan na, Brito! Yan na, ay, kuan, yan taga. Ay, suter be. Ano na? Imo maghihinaw. Yawa! Wisdom ni mo! Sukan, oy! Yung kayo! Balik sa... Di kayo, pasabihin na to. Hindi ka makapasa ng buto. Masa sa ulit. Uy, panglabay ng mga ko. Ay! Labay. Wala, isa Wala na lang. ba? Kaya sabo? Busog, putos. Tiwasa min, di magabaan ta na min. Uy, nabusog tas food trick na to. Tiwasa ba? Absugan ako, ay! Good job. Ba, ay, ma'am. Saging ni mo tungat ha. Ako dahil. Magdali ba o? Tayo kami, be. Maraming Ay, pag binaras mo ba? Maraming kaon sa mong food trip. Salamat kayo sa ginoo. Salamat sa among food trip. Nami, balikan mo, men.
tay tulura. Kanira, kay para Jay, susuklian natin buok. Bet, dulo ka Max. Bahala ka draw. Kasi sana all. Okay, lo ya, labaw mo na pagkulan. Bago nagkakaroon. Papa! Tura. Yan pong naong ni Romer na. Bobo. So guys, mo na silang mga brad nako. So guys, sapit na mong anniversary, 1 year anniversary, Bisaya ni Brad Vines. Ako namatay. Matino ang dibdib ko. Ang gawa ka ba una? May basta kalbo ka sa mga tao! Sabog na. Sabog na. Ay, don't go. Ay, yan. Ay, yan ba rin? Gusto ko, baby na doon ba rin? Tara, ito. Gusto ko, baby doon. Ay sa balas na. Atay. Ay, ba? Gusto nagtayo.